Sa ikaduhang sunod-sunod nga tuig nga mga content creators nga sila si Sean Pelayo ug si Krisa Habibi Liaging ang muda na usab sa papel nila ni Datu Lapu-Lapu ug Reyna Bulacna sa reenactment sa Battle of Mactan karong April 27. Kay kapin sa simana na lang sa dili pa ang 505th Battle of Mactan. Gisugdan na sila sa ilang mga costumes, samtang usa kaupunganon ang magdala sa papel ni Magellan. Mato ni Gary Lau, Tourism Officer sa Lapu-Lapu City, gipaniguro nila nga makahatag ihapon ug mabulukong pasundayag sa makasaysayanong Battle of Mactan niadtong April 27, 1521. Bisan pa man kung limitahan karon ang ilang budget, isip usa sa mga cost-saving measures sa dakbayan nunot sa krisis sa Middle East. Gani iyang gipasigarbo nga may giandam silang pinalahi nga presentasyon sa Battle of Mactan karong tuiga. Samtang si DepEd Secretary Sunny Angara ang magsilbi unyang keynote speaker sa maong kalihukan. The essence of the victory of Mactan is still there. Naalay additional ng atong production. Okay, so of course there's still a fight scene between Magellan and Lapu-Lapu. Di dapat mawala. But before the fighting scene natin ipakita, no? Muna'y atangan sa atong mga upunganons.